lagi ni mo daday, Marilyn. Hi guys, welcome back again to our YouTube channel. So for today's video is Yamig Sea Breeze Day. Sa mga best na selfie, oh, hala, paningkamot. Kaya talag sarang view ngayon, ana, bayot. Tapos ngayon ayun, medyo tayo sa among lugar ang kaning Sea Breeze. Ay, murag, tunga sa oras ang dagan sa motor day. Pero mga kasuto magpadagan, awabig, tunga sa oras. Ay! Abi mo na kung unsay hingkamang, Diyos mio, Marimar. Bata, manday day. Nasa makaday, namungi ka. Lang. So, lingaw kayo mga bata, everyone. Kaya naman siya simin pangkaliguanan, so it's very amazing. O update sa amuang pagpangaligo, everybody. Sa dami sa mga cottage na gagmay-gagmay. So, lamigin silang cottage. Lamigin ang mga cottage na mga puti kayo siya na. So, tabi na yung mga cottage. 300? Mga 300, 150. Ay, tama ito siya. Sea Breeze is the best. So, view is amazing. Yung mga pisi-pisi tayo. Dahil kay pisi na dagpo kasi lumot na lang. Ay! Bata kasi. Bata diba? Di ba, mukmuk ka dahil ilupas pinto ba? Ay, maginahinay ka, bibi. Lalaom-laom mo. Layat yun? Ay, gido ko. Malubog unya tanang. Buhanga tanang isday layat daw. Kaya anay natalok, ada kong bato. So, yung anong ilang cottage, everyone, dinapod sila sugbaanan per cottage. So, dili nakakinahanglan pa mga tuglayng cottage para makisugba ka, no? Magkasagol yung baboy nyo dito. Makuha ni mo tiil, imbis ang inyong hang totoo unod. So, nasa rin kagaling ang, pero saan ba ni pagbutang uling? Ay, bugat lang gid siya. Bugo nga bayot. Pagbulay na siya, oy. Kabuling na ko, day. Pahid, wala kita. So, ano lang. Then, ang ilahang bangko is semento. Sila table. So, it's very perfect. Sumano siya ang papa sa nag-birthday. Pag ang mama sa nag-birthday. So, hi everyone. So, doon ka-cottage silang gikuha, day. So, it's a very amazing. Kaya may kayo kayo. Ubay-ubay, may puro-buya. So, ari o sa bangko, ibutangin mo mga bag. No? Very good. So, nauban na po si Badang. Ang negosyanteng buring. So, ana lang na siya. So, gwapo ka. Ayaw po, day. Pila po mi eh? Sure. Badang. So, ana ka-enjoy. Ana ka lang yung day. Ana kayo ta akong adokan bayot kay. Lingaw ka, Yumik pinabongga. So, ayan daw. Mga bata, lingaw ka ayo. Hinahinay mo diha, bibi. So, mabaw pa siya mga andi nga dapit pero ubos ka ng simento law na dry. So na yung mga naji ka lang yan. Tara, mamor ka lang. So malingaw gud sila kay simento. Di jud madaot ang mga pamagtak day. So ana day kagwapa. So si Marilyn ang anak sa among konsihal. So salamat ma'am sa imong pagngari, pagtungha ug paghatag og higayon no, ang mga oras nga nasayang. Dito mo na silad nga. So it's very amazing. So mga solar day. So, mabalik na ko ba yun? Kito na sila dito. Kapoy, baktas day kayo. Daho kayo kasuruyan. So, ma-amaze dyan ka. Matakas dyan kag baktas. Matakas kag picture-picture. And anything, every chika. So, matakas ka, malingaw. Lumi! Doy, lumi! So, for today's video, everyone, is nagbantay ko sa pagbangkon, day. So, ako inahanan ni Ron sa kaning adlaw. Oh my God, kakit sa baby. Nag-video ko. Say hi! Hi! Hello! Lari, gwapo, nahagip ng camera. Asa naman to? Tara. So hi everyone, welcome back again to our YouTube channel. So for today's video is naglakaw na jud ko day. Wala ko dito sa mga cottage because I believe na tiba na ako video dito. So I'm gonna show you the other cottages here. So muna siyang mga kahoy nila day. So it's very amazing. Perfect. So na bagong abot, mga kauban sa namo nagdasak eh. So it's very amazing ang lugar, best. So wag nang patumpik-tumpik. Pasay breeze mo na yan!